12 ka mga sakyanan ang nalambigit sa insidente nga nahitabo pasado alas 3 kagahapon sa hapon. Sumala sa report sa Traffic Enforcement Unit sa DCPO, gilang kuban sa 5 ka mga motor, 2 ka pick-up, 2 ka SUV minivan ang gilampurnas ug bangka sa wing van truck sa Maa Diversion Road, Davao City. Ang nalambigit sa bangka parehong nagsubay sa highway nga padulong sa norteng bahin sa syudad ang direksyon ug nagminor lang ang mga sakyanan tungod sa gitukod nga flyover sa lugar ug lubak nga kalsada. Nawad-an og break ang pangatarungan sa driver sa wing van nga si Christopher Cernande Abalos, 34 anyos. Hinungdan nga nadaron niini ang mga sakyanan nga naa sa iyang atubangan. Nabangga sa mga bakal sa pundasyon sa flyover nga nagsilbing brake sa wing van. Tungod sa impact, nagresulta kini sa kamatayon sa rider nga giila sa mga pulis nga si James Narvaez. Napulo ka mga individual ang nasamdan, upat niini ang gidala sa ospital ug usa na lang karon ang naa sa ICU. Apil sa naangol ang mga driver sa mga motorsiklo nga giilang sila MR Bantasan, 20 anyos, taga Katalunan Pequeño, Marlon Cacho, 36 anyos, taga Maaning Syudad, ug si Michael Mabiskay. Yes, sa Davao City Police Office kanunay manggita ng pahinang ma'am sa mga drivers especially kung apil na diha ilang mga operators to check ang ilang mga unit before ni magbiyahe ma'am kay sa ako ang mga giingon ma'am ang kaning magbiyahe ka sa kalsada kung magtinanga ta dili ka maging disiplinado irresponsible ta nga pagka-driver lagi mga kinabuhi nga makalas mo na nga before ta magbiyahe before ta mag-drive i-check gid nato ma'am naman tayo ginatawag na blow baguettes mo na gina-check sa mga drivers ma'am before sila magbiyahe. And to remind lang po nato sa mga operators para malikayan ni nani nga mga disgrasya. Anaan na sa kusodiya sa TEU ang driver sa wing van truck nga magatubang sa kasong reckless imprudence and multiple damage to property and physical injuries. Shiny Buliser, Newsline Philippines, stay safe!